Kini nga maong programa usa ka binairang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanahan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyong Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko na nga tumbuhi nga Dios o gamaayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Domingo, pitsa 11 niining bulan sa Hunyo. O kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. O karon mo kini atong pagsimba ngadto sa tumbuhi nga Dios o karon atong awiton ang awit nga naguluhan, magaduol ako og ni ako o Diyos. Magaduol ako kanimo ang mahal kay ikaw ragayon ang dalang salam dagina kami ni aku Dios ni aku inabui ku ihalat kanimu ni aku Dios ni aku lihukang espiritu ni ako. Magampo ta Ginoon Dios langit no namong amahan, ania na usab kami nining taknaa sa kabuntagon, nagasimba kanimo og nagahalad kami o Dios sa among kaugalingon nganha kanimo ingon nga buing halad og hinang puna kini pinagi sa pagsilyo sa Espiritu Santo. Amahan, takus ka nga among pagasimbahon, pagayukmuan, pasidunggan og pasalamatan. Kay ikaw man ang tag-iya sa tanang butang ug tag-iya sab ka sa among mga kinabuhi. Ginoon Dios dawata ug panalangini kining among pagsimba karon nga na kanimo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ginoong Dios, panalangini kami sa among paghalad kanimo. Ug karon adto na sab kita sa paghatod sa ikapulog mga halad. Kung aduna kamoy mga halad nga giandam, ibutang kana sa platito. Ug unya pandungi kana sa inyong blessing cloth nga inyong naangkon gikan kanako nga yellow, blue o green. Aron nga ang panalangin sa Dios iyang igabalik nganha kaninyo kay kamo makatabang man sa bulaton sa Ginoo. Ug magampo ako alang sa inyo nga mga halad. Amahan namo nga langitnon, Dios nga balaan. Aniya na usab ang imo makatauhan karon. Nagahatod na usab sa ilang kinasingkasing nga ikapulog manghalad alang sa pagtabang ni ining buluhatuna. Amahan, ako nagaampo nga ikaw magabalik sa imong pinilo-pilo nga mapanalangin sa tanang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayupan ug uban pang inadlaadlaw nga pagpangita ug pagpanarbaho. Wala kami mahimo o Dios kung wala ka.
busa panalangini ug tabangi ang imo makatawhan nga malipayon nga nagatod sa ila mga halad. Dalay gon kaamahan sa walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Ug karon adto na sab kita sa atong communion service o ang pag-ambit sa lawas ug sa dugo sa atong Ginoo. Ug andama na ang biskwit ug ang tubig. Ug atong pamalandungan ang balanong pulong. Kay sumatag kaon ninyo nining pan ug sumatag inom ninyo nining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Busa mo kaon sa pan sa Ginoo ug muinom sa iyang kupa sa paagi nga dili takos, nakasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Busa kinanglan nga ang matag usa magsusi sa iyang kaugalingon ug unya mo kaon sa pan ug muinom sa kupa. Dioteng kahilom alang sa pagsusi sa atong kaugalingon ug paghinulsol sa atong mga sala. Among langitong amahan, Dios nga balaan, pasayloa kami sa among makasalanan sa pulong sa hunahunag sa buhat, ug himoa kaming takos ug andam nga makaambit sa lawas ug sa dugo ni Ginoong Kristo. Amen. Ug karon ato na usab nga pagakuptan ang pan o biskwit ug atong pamalandungan ang balaanong pulong. Unya gikuha niya ang pan ug nagpasalamat siya sa Dios. Unya gipikas-pikas niya kini ug gihatag kanila nga nag-ingon, mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini agig paghandom kanako. Lawas ni Kristo, ato na usab nga pagkakanon ang pan o biskwit. Karon ato na sanggunitan ang kupa sa tuntuong nga kamot ug atong pamalandungan ang balanong pulong. Human sa panihapon gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanila ug mingon siya, kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios. Tinimanan sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Dugo ni Kristo ato na usab nga pagaimnon ang anaa sa kupa. Ang katawhan sa presensya Magampo ta langit no namong amahan, Dios nga balaan, mapasalamaton na usab kami nga nakaambit na usab ni ini nga among communion diin nagasimbolo sa lawas ug sa dugo ni Ginoong Kristo. O Dios, tabangi kami nga sa paagi ni ini padayo namo masangyaw ang imong pulong ngadto sa daghang makatawhan aron nga daghang pa makatawhan nga mahigmata ug mahibalik diha kanimo. Ug samtang kami magapadayon sa among pagsimba karon, itugot o Dios nga ang imong balaang espiritu magapangliho karon ug maghatod ka sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin, ug ablihi karon ang among makasingkasing andama kini nga mahimong kapugsan sa imong pulong aron nga kanunay kaming tanan padayon nga magkinabuhi uyon sa imong kabubuton. Amahan, dalay gon ka sa walay katapusan. Salamat sa imong pagkamaayo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo ang tanan magingon. Amen. Akong gengyon tanan sa pagtindog agig pagtahod sa balanong pulong nga tumabasa sa basahon sa Unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 hantod na sa bersikulo 11 nagingon dinhi. So walay duha-duha na sayod kamo nga ang mga daotan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon kay ang mga tawo nga makighilawason o nagsimba sa mga Dios-Dios o mga mananapaw o makikilawa sa isi kalalaki o isi kababay o kawatan o hakog o mga palahubog o tigbutang-butang
o mga malapason sa balaod, dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ang pipila ka ninyo, sama gayod ni anak ka ni Anto. Apan nahugasan na kamo sa inyong mga sala. Gihalad na kamo ngadto sa Dios. Gimatarong na kamo sa Dios, pinagi sa ngalan sa Ginoong Hesukristo o pinagi sa Espiritu sa atong Dios. Mao kini ato mensahe kon balanong pulong nining takna o kini sumpay kagahapon nga din giuluhan buruka sa mga igsoon. Makabalik sa pagpanglingkod ang tanan, diha sa usa ka pamilya aduna kanay amahan ug adunay inahan ug adunay mga anak. Ang uban nga pamilya adunay lima ka anak, ang uban nga pamilya adunay upat ka anak, ug ang uban usab moabot og pulo ang ilang mga anak, ngani ang uban moabot pag 12. Ngani ang uban nga mga tiguwang na nga mitambong sa ato nga mga schedule, moingon sila nga ang amo gyung anak pastor miabot gyud og 14 ka buok. O kung ingon ni ana nga daghan ang mga anak, bibo ang maong panimalay. Og mas mubanha pa ang maong panimalay, labi na kun ang mga anak mag-aaway-away. Naingon ni ini ang giskutan ni Apostol Pablo mga isoon, dinhi sa basahon sa 1 Korinto, Kapitulo 6, Versikulo 1, hantod na sa Versikulo 11. O kini nga mong managsoon nga giskutan din ni Apostol Pablo, mao kini ang mga katawahan diin, mga igsoon diha sa pagtuo. Sa una palang diaydaan mga igsoon, aduna na gitawag panagburuka diha sa mga managsoon o panag-away diha sa pundok sa pag-alagad sa Ginoo. O kun kini ang mahitabo mga igsoon, nasayod kita nga ang atong Ginoon Dios dili malipay niini, kay ang kahimutan sa Ginoo mauman ang pagsinabtanay sa iya makatauhan o iyang mga kanakan. Nanita ni atong gibasa karon dinhi sa basahon sa 1 Korinto, Kapitulo 6, Versikulo 9, hantod na sa Versikulo 11, matod pa dinhi. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Mga igsoon dinhi sa Versikulo 9, giskutan ni Apostol Pablo nga sa walay duha-duha, nasayod na ang kada usa nga dili gayod makasulod dito sa gingharian sa Dios ang mga dautan. Sa ato pa, ang mga tao nga anaan na sa Ginoo, wala na iluna ang pagkadautan diha sa ila nga makinabuhi, kay kun ang tao magkinabuhi lang gyapon sa pagkadautan, dili siya makasulod dito sa gingharian sa Dios dito sa langit. Padayon ta sa maulang gyapon nga bersikulo dinhi sa Versikulo 9, matod pa, ayaw limbungi ang inyong kaugalingon, kay ang mga tao nga makighilawason o nagsimba sa mga Diyos-Diyos o mga mananapaw o makighilawa sa isig kalalaki o isig kababay o kawatan o hakog o mga palahubog o tigbutang-butang o mga malapason sa balaod, dili makasulod sa gingharian sa Dios. Mga igsoon din higiskutan nga dili kuno nato limbungan ang ato nga kaugalingon. Og ato yung ilhon kanunay nga kun ang tao magabuhat ni ining mga buhata nga giskutan karon, wala gyoy luna amon tao dito sa gingharian sa Dios nga mao ang langit. Og ang mga sala nga giskutan din ni Apostol Pablo, una kining gitawag pagka makihilawason o sala sa pagpakihilawas. Og ato na kining giskutan sulod sa pipila ka mga adlaw og nang hinaot ako nga kini nasabta na pag-ayo sa matag usa nga ang Ginoo di gyud malipay nga magsud-ong ni adto mga tao diin na ulipon sa unod-nun nga pagbati o naapakaniya kining gitawag pagka makihilawason. Ikaduha nga giskutan dinhi mga isoon, mao ang pagsimba sa mga Dios-Dios. Dili usab makasulod sa gingharian sa Dios ang mga tao nga magasimba sa mga Dios-Dios o nagasimba ni atong dili tinuod nga mga Dios. Busa sa tumakinabuhi ang atong ampuan, ang atong simbahon, ang atong ludhan, mao lamang ang atong buhi nga Dios nga atoa sa langit. Ug makaalagad kita ngadto sa amahan pinaagi sa iyang bugtong anak nga mao si Ginoong Kristo. Ug nasayod kita nga ang amahan ug ang anak usa ra ka Dios. Ug siya lamang ang takos ug angayan nga atong simbahon ug wala nay lain pa nga ato nga pagasampiton mga isoon. Ikatulo nga giskutan dinhi katong mga mananapaw, wala kadto kay mut-i sa Ginoo, ukon ang tao magpabilin sa mong batasan
nining gitawag pagpanapaw nan amon tao dili usab makasulod dito sa gingharian sa Dios nga mao ang langit. Gawas kun siya maghinulsol sa iyang mga kasalanan nga nahimo nga kinasingkasing gayod ug unya moalagad na nga tinud-anay ngadto sa Dios ug magtuon na siya sa pagpugong sa iya nga kaugalingon. Ang ikaapat nga giskutan nga sala dinhi mga isuon mao ang pagpakighilawas sa isig ka lalaki o isig ka babaye. Sala gihapon kana atubangan sa Ginoo busa angay nga makristohanon dili magapil-apil sa mga buhat nga susama ni ana. Ang ikalima nga giskutan dinhi mga isuon katong mga taong mga kawatan dili usab makasulod sa gingharian sa Dios. Ang pagpangawat mga igsoon mao ang pagkuha sa butang nga dili imo. Ang uban manguha sa butang nga dili ila uban ang kabangis o kaisog. Ang uban usab manguha sa butang nga dili ila uban sa kaabtik kay mahadlok man nga madakpan sa mga pulis. Kun ang tao nga nag-alagad na sa Ginoo magabuhat lang gihapon ni ining gitawag pagpangawat nan ang Ginoo di malipay ni ana. Og ang taong kawatan, dili na dawaton sa Dios sa iyang gingharian. Busa bahalag lisod ang imong kahimtang, ayaw pagpangawat. Pwede man ta muuswag basta maning kamot lang ta uban sa tabang sa Ginoo. Unya, ang kauswagan ni atong mga tao nga magapaning kamot, mulungtad kini apan ang kauswagan ni atong mga taong kawatan, dali ra mawala. Og kasagaran sa mga taong kawatan kun masakpan mapriso, og ang uban mapusilan pagyud sa mga pulis. Sa ato pa, wala gyud kanay maayo nga kapaingnan, bisan pa dinhi sa kalibutan, ug samot na dito sa langit, di gyud madawat kana nga mong mapamaagi. Busa labing maayo nga ang tao magbag-o sa iyang kinabuhi. Ug dili lang ang mga propesyonal nga makawatan mao ang dili makasulod sa langit, kundili ang mga tao usab nga mga ordinaryo, kun siya magpaulipon lang gihapon sa mong pagpangawat, bisan pag gamay ra nga butang, bisang pagpisi ra ang iyang gikawat nan di gihapon siya kasulod dito sa gingharian sa langit. Busa labing maayo nga kita mahimo nga magmatinud-anon sa atong kaugalingon ug magmatinud-anon ta atubangan sa tuisig katao ug labaw sa tanan magmatinud-anon ta ngadto sa atong buhi nga Dios ug rinim pagiha malipay siya o mahimaya nga magtan-aw sa atong kinabuhi. Og alang ni ato naminaw kanato karon diin naigo ni ini nga maong wali. Wala kini tuyoa nga mopasakit kita ngadto sa tuisig katao, kun dili natungnan lamang kini nining atong gibasa karon og atong isipon nga kini pagbadlong sa Dios kanato o pagtambag nga ni kanato. Aron nga ang atong kinabuhi nga kaniadto hiwi kini mahimong tulid uban sa tabang sa Ginoo. Og tingali adunay pipila ka makatawhan karon diin na ulipon ni ining mga sala nga atong giskutan karon dinhi. Nankun ikaw nakahimo sa usa sa mga sala nga giskutan dinhi, unya gusto na ka nga magbag-o, pwede pa mga isoon. Aduna pa'y dako nga panahon alang sa imong kinabuhi. Ang imong buhaton, mangayo kag pasaylo nga to sa Ginoo, ug makalaom ka nga siya mo pasaylo kanimo, o siya mo dawat sa imong kinabuhi. Tungod kay ang atong Ginoon Dios, mapinasayloon man. Ang imo lamang buhaton mo ingon ka, amahan ko, pasayloa ako sa akong mga sala, akong gibasulan ang tanan. Ako kang gidawat Ginong Hesus nga akong Ginoo ug personal nga maluluwas. Maghari ka, magagiya ka sa kong kinabuhi, bag-uha ko Ginoo ug ang Ginoon Dios magabag-o kanimo ug isipon na dayon kaniya nga usa siya makatawhan ug usa siya makanakan ug iyang isulat ang imong ngalan dito sa libro sa kinabuhi ug kinanglan nga mulahutay kagayod sa imong pag-alagad ngadto sa Dios. Kay matod pa sa Mateo 24:13, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Ugma ato kining padayonon ang paghiskot dinhi sa bersikulo 10, ang atong hiskutan ugma ang kahakog, ang pagkapalahubog, ang tigbutang-butang ug uban pa. Og karon panahon na usab nga ko magahimo sa pag-ampo, akong yangyon tanan sa pagpangluhod atong piyungon ang atong mamata. Niaton dunay balatian ihi ka pangimong kamot sa radio. Niaton dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan ang damana. Kay maghimo na sa bako sa pag-ampo uban sa awit nga naguluhan sa Dios tayong hikap mo Ginoo og sinatia. Si Ginoo Jesu Kristo ang ato mananambal kay walay dili mahimo sa Dios. Siya mo ayos mabalatian, mosolbad suma problema,
magtagbo sa tanang panginanglan o magatubag ni ini nga maong pag-ampo. Sa Diyutang ikapugi noon. Amahan amo nga langit nun Diyos, nga balaan mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat o Diyos sa mga pulong nga amo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Diyos nga ikaw magpahinomdom gayud kanamo. Aron nga kami dili masalaag og dili magbuhat sa kahugawan sa sala, aron nga ikaw malipay kanamo. O Diyos, pasayloa kami sa among makasalanan sa pulong sa naunag sa buhat. Hugasi among makasing-kasing og imo kining putli sa imo atubangan. Og panalipdi kami kanunay kurala sa imong gahom. Iiway sa nandagway sa makadautan. Og solbara o Diyos ang among mga problema. Bubuoy usab kami o Diyos sa imo mapanalangin, labi na sa makatauhan nga malipayon og kinasingkasing nga naghatod sila ikapulog mga halad og ampingi ang ilang makinabuhi uban silang tibuok pamilya. Panalangin o Diyos ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayupan og uban pang inadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Og ayuha o Diyos ang mamasakiton nga nag-antos sa insomnia, arthritis, tumor sa utok, nervios, diabetes, high blood, pagkalipong, labad sa ulo, ubo, sipon, hilanat, cancer, guiter, ulcer, sakit sa kaunuran, sakit sa kabukugan, ugat, dugo, panit, ayuha o Diyos, maluoy ka. Og pinagis kamhanan nga ngalan ni Ginoong Kristo akong giabog o ginginlan, ama datang espiritu, masakit o mabalatian, gula ka mo pawa sa ngalan ni Ginoong Kristo. O Diyos, milagruhi ang kadausa, maluoy ka. Og baguha sa ingpitay mo makatauhan, og tangtanga ang mga bisyo. Og himuaw sa mga Diyos ng tibuok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo og hatagi kalinaw ang maong panimalay. Ihataw sa bang kalinaw ni amo nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibuok kalibutan labi na sa nasod si Israel. Ipilayo kini o Diyos makasamok, makatalagman, mabalatian sa magubat o kapobrihon. Og amo sang giampo Diyos ang kaluwasan alang sa daghang pamakatauhan gikan sa silangan kasadpan amyanan ingon man sa bagatan. Og kaloy o Diyos ang tanang gipublisingan sa imong makatauhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso og epektibo sa ilang paggamit niin. Sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal o guban pa. Og itugot usab nga sa matang adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga Domingo. Ngang imo lang itong tabang kaloy grasya, pagpanalipod, pagpanalangin, amo na usab nga mambitan. Dalaygon ka o Diyos, walay katapusan sa ngalan ng Ginoong Kristo. Amen. Tindugikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon ako nosab nga pasalamatan kini mo makatauhan diin malipayon ang kinasingkasing nagatod sa ilay kapulo og mga halad tabang og donasyon ala ninyong bulatuna. Akong gipasalamatan si Tatay Carlito Orsal og Nanay Felicitas Orsal sa Lampuyang PB Corpus Masbate, ni Benezer og Merna Pubadura sa Tawad Esperanza, ni Rolando og Edita Mandal sa Lampuyang, ni Arnold Samalo og Ibilin Galagana sa Lampuyang, ni Rex og Lorna Mandal o ni Carlita Arminion, ni Evangeline si Huyua sa Tagbuan Katayngan, ni Adrelia Abihuila sa Dumurog Katayngan, ni Rodelia og Elmer Enpictana o Bansyang Pamilya sa Istampar Katayngan, ni Lourdes Noynay sa Istampar Katayngan, ni Rinaldo Maritis Noynay sa Kadulawan, ni Flordelina Manatad sa Kagbatang Katayngan, ni Patricia Corsaba o Leberni Star sa San Jose, ni Misa Mrs. Vicente Abihuila sa Patag Dumurog, ni Renante Likin, ni Jean Abihuila, ni Heidi, ni Ponciana Jimino, ni Evelyn M. Itang sa Kagbatang, ni Robelin Ogdundon sa Lundaga sa Kamansilis Istampar, ni Crisil Ann og Daniel Cirillo sa Istampar og ni Asusina Ancahas, ni Carmelita de la Pisa sa Danlonsod Placer Masbate, ni Misa Mrs. Flobin Quitoriano sa Sentro Placer Masbate, ni Edith Franco, ni Elne Piamonte sa Burabod, ni Joaquin og Elena Amores Loriga sa Tabuk Placer, ni Dani og Silma Digno sa Libo Daraga, og ni Susan og Dani Saspa sa Sentro Placer. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod og ang atong Ginoon Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Karong adlawa Hunyo 11,
adlaw ta nga Domingo ang ato nga mampanagtigom anha pagaymoon sa residensya ni Tatay Carlito Rosal karong alas 9 sa buntag sa Lampuyang Pubic Corpus Masbate. Unyang alas 11 anha sa residensya ni Ending og Inting Abihuila sa Patag Dumurog Katayngan Masbate. Og unyang alauna sa hapon anha sa residensya ni Susan og Dani Saspa sa Sentro Placer Masbate. Og mang adlawa Hunyo 12 adlang Lunes anha ako sa residensya ni Nanay Emma Ferrer alas 9 sa buntag sa Poblasyon Kawayan Masbate dool sa Taytayan Loyo sa Chung Store. Pagkalas 10 anha sa residensya ni Tatay Florentino Jimenez Senior sa Crossing Kabulihan Puro Placer Masbate. Pagkalas 11 anha sa residensya ni Armando Ucruza Caro sa Tadloy Luna Placer Masbate. Hunyo 14 adlaw Miyerkules anha sa residensya ni Remy Nini de la Fuente alas 9 sa buntag sa Block 5 Lot 8 Lanao Housing Lanao Daan Bantayan Cebu. Pagkalas 11 anha sa gawa sa munisipyo sa San Remyo Cebu diha dapit sa Maykabaw. Pagkalauna sa hapon anha sa Porokmanga sa Crossing Yolanda Donji Antigua Bourbon Cebu. Hunyo 16 adlaw Biyernes anha sa residensya ni Nanay Erlinda Navarro alas 8 sa buntag sa Gintagbukan Aboyog Liti. Pagkalas 10 anha sa Punong Beach ni Kapitan Loloy Biloso sa Punong Eskina Zone 22 Baybay City Liti. Pagkalas 12 anha sa residensya ni Nanay Rosario Balingit sa Barangay Itom Matalom Liti. Pagkalas 2 sa hapon anha sa residensya ni Tatay Gondin og Nanay Minmin Abasula sa Mahayahay Poblasyon 1 Hindang Liti. Hunyo 17 adlaw Sabado anha ako sa City Plaza sa Ormoc City alas 8 sa buntag. Pagkalas 11 anha sa Bitaog dool sa munisipyo sa Palompon Liti dapit sa Pantalan padulong sa Kalangaman. Pagkalauna sa hapon anha ko sa residensya ni Chodulo Tahos sa Pork Size Binabay Merida Liti at bang sa Jangshap Boundary sa Apali Isabel og Binabay Merida. Hunyo 18 adlang Domingo anha ako sa Kukudain Plaza alas 10 sa buntag sa Kusalim Street Cebu City. Loyo sa Cebu City Hall at bang sa PNB tupad sa Notary Public dool sa Yotibo. Pagkalas 2 sa hapon anha sa residensya ni Lucy Galindo sa Rotunda Kambiyuhan Danao City at bang sa Jangshap. Hunyo 20 adlang Martes anha sa City Plaza sa Toledo City alas 9 sa buntag. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Tatay Ildi ug Nanay Lita Bertusio sa San Isidro Calatrava Negros Occidental. Pagkalas 2 sa hapon anha sa residensya ni Martin Sambilad sa Lipaton Calatrava Negros Occidental. Hunyo 21 adlaw Miyerkules anha sa residensya ni Nanay Restituta Siscar alas 7 sa buntag sa Crossing Vito, Hacienda P, Escalante City, Negros Occidental. Pagkalas 12 sa udto anha sa residensya ni Fidel og Geneva Villalon sa Ruha Street, Giolngan City, Negros Oriental. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Nanay Leonora Manolo sa Purok Pahiyumon at bang sa Central School sa North Poblasyon Himalalod, Negros Oriental. Hunyo 22 sa Mabinay, Bae City ug Panagikan, Dalagit Cebu. Og alang ni atong gusto mo tabang ninimbulatuna, text lang sa cellphone number 0907-41-550. Osbon ko 0907-1111-550. Og mas maayo nga sa di pa ka mo padala sa imong tabang mo text kadaan kanako arong imo makuha ang saktong spelling sa akong ngalan. Og human nimo sa pagpadala sa imong tabang alang nimbulatuna, i-text ang kompleto nga detalye. Og kining akong pagwali dinhi sa radyo, madungog usab sa atong YouTube channel nga Prince Lark. Og hanto na usab ugma kini si Pastor Isto Jim Bation, ang grasya ni Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, og ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu, mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Dios,
di matukna. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing, alang sa pagtapang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o ikapulo kag Pastor Isto Jim Bation. Panultihon 11:25. Pag manggihatagon o magmauswagon ka. Daghang salamat o ang Ginoong Diyos magpanalangin kaninyong tanan.